Welcome sa Dialogo sa Pagtuo. Nano ka dinhi sa City Square, Tagbilaran City, Bohol. Pinangunahan sa atong Reverendo Father Darwin Gitgano, ubos sa pagtugot sa atong Archbishop-elect Alberto Oy. Kami ma-welcome kaninyo niining Dialogo sa Pagtuo. So, andam na ba mo? Andam na ba? Atong hatagan o masigabong palakpak ang atong unang speaker, Pastor Archie Anyedes. Oh, 5 minutos. Okay. Ari lang ko diri siguro. Ari lang. Okay. So, nana mo kita igsoon, gimitaran na ta igsoon, no? Diha sa Juan 17:17, 5 minutes, Brother Kaloy, tapos dumang utana. Balaanon mo sila sa kamaturan, kay ang imong pulong kamaturan man. Unya, diha usab sa ikaduhang Timoteo 3:16 nga nagaingon, dinhi sa Biblia, ang tibuok kasulatan, gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios, o mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong o sa pagsaway, unsaon ang pagkinabuhi nga matarong atubangan sa Dios. Igsoon, aniya ang ubos nga sulugoon o galagad sa atong Jesu-Kristo, ingon nga usa ka sundalo. Pasidan-an ko kamo igsoon, samtang aduna pa kamoy kinabuhi, biya kamo ni anang pagluhod nga mga binuhat sa kamot sa tawo nga mga ribulto, kay wala kanay kapuslanan. Bakak kanay igsoon og ilad sumala sa Biblia. Habakuk 2:18 nga nagaingon, unsay kapuslanan sa mga linilok nga mga ribulto nga mga larawan, nga mga binuhat sa kamot sa tawo, kahoy, blata, bato, salapi, ni bulawan, nga nagatudlo sa mga tawo sa kabakakan. Salmo 115 igsoon, nagaingon si David, kanimo lamang o Dios ang tanang dungog o gimaya, kanimo lamang, kay tawo lamang kami. Mingo ng mga hari, hain ang inyong Dios, o mitubag si David, ang among Dios atwa sa langit. Siya nagbuhat sa langit o sa yuta. Ang ilang mga Diyos-Diyos, mga binuhat sa kamot sa tawo. Plata, bato, kahoy o bulawan. Adunay mata apan dili kakita. Adunay dalunggan apan dili kadungog. Adunay kamot apan dili kahikap. Adunay kamot apan dili, adunay tiil apan dili kalakaw. Ang mga Diyos-Diyos, ang nagbuhat sa mga Diyos-Diyos, o ang misalig sa mga Diyos-Diyos, may sama kanila. Mo nang daghan sa mga taigsoon nga dili na kita sa kamaturan. Kay nga naman, ang maong ribulto, wala siya'y kinabuhi. Matod pa ni Apostol Pablo diya sa Roma 1:22-32, igsoon. Mingon si Apostol Pablo sa 21, sa hingilhan nila ang Dios, apan wala nila pagaymayaa. Ang ilang mga salabutan nangitngitan. Matod nila 22, matod nila maalam sila apan mga buang-buang diay. Nga namang buang-buang man Apostol Pablo 23, imbes himayaon nila ang Dios nga mo'y nagbuhat sa langit o sa yuta, mo na gihimaya nila ang mga binuhat sa kamot sa tawo. Unsay nahitabo 24, apan gipasagdan na lang sila sa Dios diya sa malaway nga gitinguha sa ilang kaugalingon. 25, kay ang kamatuoran mahitungod sa Dios, ilang gipulihan og bakak ang kamatuoran og mo ilang gisimba o gialagaran ang mga binuhat sa kamot sa tawo nga unta ang magbubuhat nga maunta ang angay daygon hangtod sa kanturan. Amen. So dili na katingala. Dili na katingala igsoon. 26, unsay nahitabo kay natunglo man sa Ginoo igsoon og ang ilang mga babaye wala na nagtuman sa ilang sa paggamit sa mga sinina sa babaye o nakigilawas sa isig ka babaye. O ang ilang mga isig ka lalaki nakigunay sa pakigilawas sa isig ka lalaki. Ngilngig o ngilad kayo ang nahitabo sa mga tao igsoon. Kung nagtuo ka nga adunay Dios igsoon nga nagbuhat sa langit o sa yuta, ayaw na nga ang Ginoo sama sa ribulto. Buhat 17:29.
Busa kay mga anak man kita sa Dios, dili nato unaon nga ang pagka-Dios sama sa dagway sa larawan sa tawo nga gibuhat sa kahanas sa kamot sa mga tao. Mingon ang atong Ginoong Kristo, Lucas 4:8, si Jesus mingon, pahawa ka Satanas, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Pero unsay nahitabo sa mga tao? Tungod kay gikanlat manigso ng ikadong sugo nga nagingon sa Exodo 20, ayaw pagbuhat o larawan o Diyos ni bisan unsang dagway sa larawan sa tawo dinhi sa yuta, ilalom sa tubig, ibabaw sa langit. Ayaw pagyukbo ni bisan unsa nga Diyos kay ako ang Ginoo nga inyong Diyos nga abubuan. Og silutan ko kadtong nagbuhat nini lakip sa ikatulo hantod sa ikapat nga kaliwatan. Munang naibayot, munang naitumboy sa atong tagsa-tagsa ka pamilya tungod sa tunglo sa Ginoo. Ngano man igsuon, mga bugho gayon ang Ginoo. Ngano man magigsuon, wala man ay kinabuhi, wala man ay siya ikalag, dili man na siya makaluwas. Kay ngano man igsuon, unsay giingon sa Ezekiel 14:20, bisan pa sinuwi, si Daniel og si Job, anaa ni ana. Ingon nga ako buhi, nga Ginoo, nga inyong Dios, sila dili makaluwas sa ilang anak nga mga lalaki ni sa mga anak nga mga babaye. Siya makaluwas lamang sa iyang kaugalingong kalag. Suwa ka magkinahanglan igsuon og ribulto, ang imong gikinalang si Kristo mga kaigsunan. Di ba? Adto nimo isugid pinaagi sa espiritu sa kamaturan. Juan 4:23 ug 24, usa ka Samaritanhon nangutana sa tong Kristo kung unsa ang gusto nga matuod nga magasimba samahan kaniya, mitubag si Kristo. Babay, tuhui kini. Moabot ang takna o karon ang takna nga ang gusto nga magsisimba samahan, diha kaniya magsisimba diha sa espiritu sa kamaturan. Kay ang Dios espiritu man o ang managsimba kaniya kinahanglan managsimba diha sa espiritu ug sa kamaturan. Dili ba natin igsuon? Diha sa padyod sa Mateo 6 mingon si Kristo, ayaw kamo panundog sa mga tao nga mga tigpakaringnon. Nga ganahan sila nga magampo nga mga pagbalik-balik, nga mga pagsumay-sumay, nga mga walay pulos. O mingon si Kristo, kung magampo kamo, sumulod kamo sa inyong lawak, o sa dihang nataklupa na ang pultahan, sa inyong lawak, pagampo kamo sa inyong amahan, nga dili makita diha sa tago. O gingon aniya ang pagampo, amahan namo anakas langit, pagdaygon namo ang imong ngalan. Kinsay daygon? Ngalan sa Ginoo. Juan 14:13 o 14, pangayo kamo sa amahan, ni bisan unsa nga butang, pinaagi sa akong ngalan, kung mangayo kamo, igahatag ko kini, aron himayaon ang amahan, pinaagi sa anak. Pilipos 4:4 ngadto sa 6 igsoon. Managkalipay kamo kanunay, usbon ko pagingon, managkalipay kamo. Ipakita sa tanang tawo ang inyong kalumo, ang Ginoo haduol na. Dili kamo managkaguol ni bisan unsa nga butang. Hinuon diha sa pagampo, sa pagpangalyupo, ipahibalon ninyo sa Dios ang tanan ninyong gikinahanglan o ang pakigdait sa Dios nga labaw sa tanang pagsabot, mag-usisa kaninyo sa inyong tagsa-tagsa kakasing-kasing pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. 1 minute, okay. Sumo ka na igsoon. Nakulangan ba mo igsoon sa kamatayon ni Kristo dito sa cross aron magsampit mo og lain pangangalan? Nakulangan ka ba igsoon sa riyang gapasan si cross sa atong mga sala? Gipurong-purungan siya sa mga tunok, gibunal-bunalan siya, gisagpa siya, hubo siya, tubangan sa mga tao, iyang gipasundayag ang gugma, nga ni kanato, nakulangan pa ba kita? Sa iyang dugo igsoon, nga giula mga kaigsunan, aron pagpapas sa atong mga sala. Mga kaigsunan, ang demonyo na nagpuyo, diha sa ribulto, gipadayag na 20, apan ang mga tawo nga wala mga matay sa katapusan, nga hampak sa kalibutan, nga na nagpadayon sila sa pagsimba sa mga yawa. Sa mga yawa, sa mga binuhat, sa kamot sa tawo, nga adunay mata, dili kakita, o adunay dunggan, dili kadungog. Mo kinigsoon, kay gatuo ang mga tao nga insakto ilang gibuhat, apan kalaglagan di ay, 8 kabutang nga makapaimpirno sa tao. Giparehag ni 20, apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamuno, ang mga alawason, ang mga mamarang, ang mga nagsimbag, mga Diyos-Diyos, o ang tanang bakakon, itambog sa linaw, nga kalayo o gasopre, o mao kadto ang ikaduhang kamatayon. Amen.
Okay, salamat kayo, Brad Archie, no? Ato yung gihimong 8 minutes kay ingon man anang atong gugma kang Brad Archie sa pagpadayag sa iyang gibati. Sa di pa ang cross-examination, atong i-recognize ang atong mga bisita. Si Brother Pastor Claudio Apiche, gikan sa Matuod nga Iglesia ni Cristo. Si Pastor Darwin Botlay, gikan sa Baptist, Born Again. Brad Jared Almasura, gikan sa MCGI, Iglesia ni Cristo, pero Katoliko na karon. Atong bisita, gikan pod sa Iglesia o MCGI, kauban ni Brad Jared, gikan sa Laguna, Luzon. So, mo ning atong mabisita karon. So, sa sabot nato, hatagan ka og panahon sa pagpadayag, apan dili mobiya nga dili mo undergo og cross-examination. So atong sugdan ang pangutana nga naglagubo gikan sa atong presidente, Brother Kaloy Aboyabor. So, may hapon sa tanan. Una na kong pangutana, Pastor Archie. Pastor na karon, no? Sige. Sa giingon din ni sa Juan 14 nga inyong paborito yun yung mga bersikulo, no? Juan 14 kapitulo 6 ngadto sa city. Ay lang pud kutob sa 6 sa pilang city. No? Ningon din ni. Si Jesus mitubag ako ang dala ng kamaturan ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya. Karon, kay sukad karon nakaila na day ka sa amahan ug nakakita kaniya tungod ni Kristo. Unya sa ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 4, ang sibo sa dagway sa dili makita nga Dios si Kristo man. Karon, ako kang pangutan-on kung gidili ang larawan. Unsa may larawan ni Kristo aron makaila ka sa amahan? Unsay dagway ni Kristo aron makaila ka sa amahan? Wala tuguti. Sumala sa balang kasulatan, wala gi-specify kung unsa ang dagway ni Jesu-Kristo tungod kay nagpabilin kining misteryo. Walay tao kaniadto igsoon nga naka-picture, naka-drawing or naka-figure out. Kay balaan ang atong Ginoo igsoon. Kung ako kunong hulaman ng imong gidalaron nga Biblia, kay niingon man ka nga walay wajay larawan nga wala gyud kunoy larawan nga gitugot sa Biblia, no? Unya sad to say nga ang iyang gidaladalang Biblia naman gani larawan. Nya karon gadadana di ay ni karog Dios. Unya karon ingon siya nga si Kristo wa mo abot dining kalibutana. Wa kunoy naka-picture. Naibaw ba ka nga si San Lucas nagpicture sa mahal na Birhen Maria kanang inahan sa kanunay panaba nga naa si Kristo bata pa? Karon, kung si San Lucas gapaint ana, asa man kuno sa walay kamatuoran. Naa kay kamatuoran o wa? Okay, usbo na ko no, kini akong gidala di ay Bible ni sila nga ginagamit sa Katoliko mo ning nay larawan. Pero kini akong gidala gyud nga ginagamit sa kanunay nga naa sa kundughan kining King James, wala ni siya larawan. Okay? Wala siya larawan. Kining King James nga akong gigamit. Okay? So karon mga kaigsunan, naa ba kuno nga ipakita, wa gyud kay mabasa sa Biblia nga gipadrawing si Lucas. Wala igsoon. Wala gayud kay mabasa. Wa gyud kay makita. Karon ba? Wa jud mo makuha akong punto. Nagpaint man si San Lucas sa imahe sa mahal na Birhen Maria. Karon ang akong pangutana ba? Kato ba Diyos o ikaw rin nag-ingon nga Diyos? Okay, kay insist man gyud nga nagdrawing si Lucas kuno. Ibutang ta siya nagdrawing. Dito siya matawag nga Dios. Kay ang Dios igsoon kining gipistahan, kining giampuan og grosaryo. Nahimo sang Dios kay nagpakitabang man pero magdrawing lang kay igsoon. O dili gina siya
Dios kay larawan ra man na siya. Pero imo nang ludhan, imo na ampuan, imo nang pagadzian iksoon, nahimo siyang Dios tungod kay di man siya tinuod nga Dios. Unang Timoteo 2:4-5, buot sa Dios nga maluwas ang tanang tawo ug mahibalo sa kamaturan. Kay may usa lamang ka Dios, may usa lamang ka tigpatiliwala, may usa lamang ka manlalaban tali sa Dios og sa mga tawo, mao si Jesucristo nga nagpakatawo, pinaagi sa espiritu og sa kamaturan. Kay ang Dios espiritu man igsoon. Amen. So ato iklaro Brad Kaloy nga nitubag na siya nga kanang larawan di ay sa inahan sa kanunayng panabang dili na Dios. So okay na siya nga dili tanang larawan Dios. Ade, ako wala iklaro ba imong tubag nga miingon naman ka kanina god nga ang larawan sa inahan sa kanunayng panabang nga gipicture si Mamamire nga nagkugos sa Ginoong Hesukristo, di na siya Dios. So, klaro na siya nga tubag. So, sunod sa imong putana. Ang iyang giingon din imo bang dawaton nga gipanghimakak nimo kay niingon ka man nga kining Bibliya gikas Katoliko? Imo bang ipahimakak nga kining Bibliya Philippine Bible Society unya Samaritan Billy Graham pagyud ang nakabutang niya, ningon siya nga iyang gitukmod nga kini gikas Katoliko. Unsa man gyud ang kamatuoran? Unya, ang King James Version ningon siya nga wala jud kunoy larawan ang King James Version, the original King James Version sa 1611 edition. Unya, 1611 edition, the Holy Bible, 1611 edition, King James Version. Unya, karon ningon siya, dihan na dyan ko makaingon nga bakakon Nga naman, sa King James Version, anay dagang larawan. Napas intro. Napas si Jesucristo, napag 12 ka apostoles, na si San Pedro, ug napag yun si San Juan. Karon, imo bang ingnon nga kining King James Version nga adunay larawan, nga niingon ka nga walay larawan, imo ba karon dawaton nga ikaw wa gyoy kabangkaagan sa original nga version sa Biblia? Imo bang dawaton dili? Okay, ang King James Version nagsoon gihubad usab sa mga Romano Katoliko. Gahubad usab sila. Mao na nga duna nay larawan ang ilahang King James kalahi nga bersyon. Pero sa original nga bersyon igsoon, wa gyud makinahanglan larawan. Buhat 17:29. Busa kay mga anak man kita sa Dios, dili nato unahon nga pagka Dios sama sa dagway sa larawan sa tawo nga gibuhat sa kahanas sa kamot sa mga tao. So ako iklaro ang napindi nga pangutana ni Brad Kaloy. Niya may King James Bible 6:11 sa Protestant ning translation. Dayon iyang gipakitang ebidensya nga naa may daghang larawan din So tan-aw daw rin na unsay forma Tan-aw daw unsa larawan ni dili. Okay. Simbaha. So dili di Dios. Ay sa bagay ni ingon magud ka kini nga Bible sa Catholic bisan dili ni gikan sa Katoliko. Klaro din nga Samaritan, tapos Billy Graham, Evangelical Association. So di ni sa Catholic. So nailarawan din ni Kristo, larawan sa maanghel, dayon ang King James Bible nga sa Protestante gihubad naapoy larawan. So balikon nako og i-clarify ang pangutanan ni Brad Kaloy, naa may larawan So ang kunon ba nimo nga di ni siya Dios para mo proceed si Brad Kaloy sa iyang pangutana. So, akong ginikingon ninyo, ang usa ka larawan nga gidrawing para ana gibutang da Jollibee para ana kanana sa kwan. Kini siya, dili ni siya Dios. Ang Dios igsoon kanang inyong gipistahan. Ang usa ka butang igsoon nga ribulto or picture nga inyong gipistahan, inyong giludhan, inyong gipangadzian, nahimo siyang Dios kay di man siya tinuod nga Dios. Usa ra may Dios. So dili pa na siya larawan. O dili pa na siya Dios. For example, asama ng mga picture dire. Pero kung inyo nang ludhan, nahimo na ng Dios o inyong pistahan. So, klaro na nga si Brad Archie, angko na siya nga ang larawan dili na Dios per se. Para niya, mahimong Dios kung pistahan na, kung
lodhan na o gipangayuan na, so Brad Kaloy, proceed sa ipapautan na. Ang mga apostoles, nag-celebrate man sila sa pistas, pista sa balong-balong. Karon, nasayop ba sila niadto kay nagpista sila? Wala sila masayo. Pistahan ikson gi-celebrate until now sa mga Hudyo. Pero dili sa ribulto sama sa gibuhat sa mga Romano igsoon nga Katoliko nga ribulto ang ilang gipistahan. So dili, to, wala gyud masayop sila kay naman dili ribulto ang ilang gipistahan kun dili kasaulugan mga kaigsunan sa pasaylo. So karon, ningon magug ganina, once gani pistahan Dios. Karon ningon na po ko gipadayag na po nako dinhi nga adunay pista, moingon na po kag wala sila masayop. Wala sila magsimba og Dios. Unsa man di klaro? Kay ningon man ka nga kung piestahan kaya karon adunay kasaulugan o piyesta sa Passover, piyesta sa balangay, piyesta sa balong-balong, moingon na po ka sayop. Unsa man di klaro nimo? Kay ang imong gipadayag ron, piyesta mahimong Dios kung adunay pistahan. Piyesta sayop o dili? So di pa mo tubagon no, ang point ni Brad Kaloy, ni premise siya. Kay miingon man gud ka nga basta pistahan, ang gipistahan mahimong Dios. So imong giingon nga ang mga Hudiyo nagpista og 7 ka pista. So kadto bang ilang gipistahan Dios, sumala sa imong argumento, sumo na ang bot ipalutaw ni Brad Kaloy. Dili pod kay wala man toy ribulto. Ang Passover sa word sa mga pulong, tabernacle, atonement, di ba? Trumpets, wala man ribulto. So dito siya matawag og Dios. Ang nakapaniksoon ni Constantino, Romano, Pagano, Katoliko, iyang gikunibes. Nga instead igsoon ang pista igsoon nga giatinan ni Kristo nga 7 ka pista igsoon, wala ribulto. Wala tinuod nga pista. Pero kanang gisaulog karon diha sa panglaw karon igsoon, tinunto na nga pista, tradisyon or binuhat sa mga tawo igsoon nga wala sa Biblia. Di ba? So doon ay laing mangutana atong i-welcome si Brad Ryan, next si Brad E.G. Bohol. So Brad Ryan, pwede kang mosaka din kaya para makita ta sa tibuok kalibutan. Live ta karon sa punto por punto. Okay, bro. Matod pa nimo ganina, kung lodhan, gisimba. Sige. Tanan bang pagluhod sa Biblia nga mabasa simba dili? Siyempre, kung daw na kay katubag igsoon nga ribulto, nga niluhod ka, pagsimba na siya. Pero kung wa kay ribulto nga giatubangan igsoon, wa kay ribulto nga ginasampit, ang Dios imong ginasimba. Mora na siya. Akong pangutana ganina, tanan bang pagluhod? Umuluhod ba gisimba na sumala sa Biblia? Matod pa nimo, oo, tanan. Hingdagan magas ribulto. Ako pangutana, tanan ba pagluhod? Tanan ba 'yung pagluhod? Simba ba? Okay, pagsimba. Tanan nga pagluhod igsoon, pagsimba. Mateo 28 igsoon, sa unang pagkabanaw igsoon, si Maria, guban nga Maria Magdalena igsoon, sa riyang nakikita sila ni Kristo, misimba sila, miluhod sila igsoon. Di ba? So, sige, follow up. So, og naatay mabasa nga naiming luhod sa Biblia, nga dili pagsimba, ang kuno nimo nga namakaka, sumala sa mag-ingon nga luhod. Sa imuha sad na, kung imong tuison ang kamaturan. Pero ang Biblia igsoon, tanan nga pagluhod, pagsimba. Asa nimo ihatag ang imong pagluhod dito sa nagbubuhat sa langit ug sa yuta sa universo, dili sa ribulto nga binuhat sa kamot sa tawo. Di ba? So doon ay challenge si Brad Ryan nga miingon man gud ka nga ang tanang pagluhod pagsimba. Klaro man naghaman namin no, imo man ga-admit. So may follow up si Brad Ryan kung doon na siya ma-probe nga miluhod apan dili na pagsimba, dawaton ba nimong namakaka? So mao nang iyang challenge. Yes or no? Siyempre, kung inyuha lagi, mo okay, yes or no? Sige. Okay. Balik ko na ko para makuha nimo ang saktong pagtubag.
miingon ka nga ang tanang pagluhod, pagsimba. Imo man ang statement. Dili ni amo, imo ni. Karon, ang gihimo ni Brad Ryan, iya kang gigukod. Naa siya ebidensya, biblikal, nga naay miluhod, apan dili pagsimba. Karon, kay miingon man ka, nga ang tanang pagluhod, pagsimba, kay naa man daay pagluhod, nga dili pagsimba, ang pangutanan ni Brad Ryan, sa di pa niya basahon ng iyang ebidensya, dawaton ba nimo nga na makakaatubangan sa publiko? Yes or no lang sa. Kay mo bakita na sa iyang ebidensya. Okay. Pero pag kunod man ta sa sala nga wala pa na to nabuhat, di ba? Okay, ingani na lang. Ingani lang. Basahan na lang. Kay ang pagsimba man gud so ang pagluhod man gud. Pagsimba na siya adto gid hatag sa Ginoo. Pero nagluhod ka na sa ribulto, dili na siya mao. Pero basaha ang imong Biblia nga naa bay kay pagluhod ka nga dili pagsimba. Paminaw sa. Ayaw sa daybe. Ayaw sa. Karon kay giangkon man nimo nga tanang pagluhod simba sa Dios. Akong basahon perti na kanana duha ka bersikulo lang. 2 Hari 1:13. Ang kapitan nga may kaliman kasundalo miluhod kang Elias aron maluwas dili siya nagampo kang Elias kundi nagpakita lang siya pagpaubos og hangyo. Subot sabot naa day pagluhod nga dili pagampo. So namakak na ka. Ikaduha dili pagsimba. Ikaduha 2 Hari 1:13. 1 Hari 1:23. Sinatan nga propeta misulod sa presensya sa Haring David og miluhod atubangan sa hari. So Dios na rin si David, bot sabot. Namakak gihapon ni si Anides. Ikaduhang pamakak. Ikatulong pamakak. Mateo 18 bersikulo 26. Ang ulipon miluhod sa tubangan siyang agalon og nangayog pasaylo o nga dili pabayran ang iyang utang. Wala siya nagampo sa agalon. Napa? Buhat 16:29. Busa ang tinugyanan sa karsel nga nangayo og suga unya misulod siya nga nagdali og miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo. Bot-boton jud nis Arche. Sunod, ayaw, wala imo na nagibuhian nga istorya nga tanang miluhod mabasa sa Biblia. Hisimba. Susunod, ikaupat to, ikalimang pamakak. 20, Mateo 20:20. Ang inahan sa anak ni Zebedeo miluhod sa tubangan ni Jesus. O kira kay si Kristo. Pero pa man nila mailhin dyan nga peruan nga si Kristo. Wa gapon tiurok kay pos Archie Inides. Ikalima. Karon, di na kumingog tubagon kay natubag na mong daan kanina kay pangutana natin ka nga tanang pagluhod ba? Kada nang disimba ba? Matud pa nimo o tinuod. Karon, perti na ka nagmabasa sa Biblia nga dili di tanang pagluhod ning simba. So asa ito paminawon? Si Archie ba nga mingon nga tanang pagluhod? Or kaning Biblia nga dili tanang muluhod. So tanang tao mo desisyon, pelde de. Pelde. Okay, so iyan naman tong explanation. Okay. Ang dapat imong gihimo kaganina, dili ka mo ingon nga ang tanang pagluhod pagsimba. Kay nahikog man ka sa imong kaugalingon nga argumento nga ang tanang pagluhod pagsimba, de iya man gipresentar nga naay pagluhod nga dili pagsimba. So proceed ta sa laing pag di natadha mo hindi kay imo naman nag-ingon. Okay kanang ang akong sunod nga pangutan ako. Sige, saka ko. Na pa. Ay sa kadlok na ka. Mahimo bang basahon nimo Igsong Arche sa 2 Samuel 28:14 nga dili tanang pagluhod pagsimba kundi pagtahod? Nya anak manukad ang pangutana ha. 2 Samuel 28:14. Atras gamay dool na sa Genesis. Dili ka tigbasa. 28:14. 28:14. 28:14. 14. 14:28 lang. 14:28. 2 Samuel 14. Akan na kay aron dili sa 14:28 tambalihon. Oh, sige, kana na lang. Oh, anak, sige. Oh. Sige, basa. Og ang hari mingon, tuguti nga mopauli siya sa iyang balay.
apan ayaw siya patanawa sa akong nawong. Busa si Absalom mibalik sa iyang kaugalingon, balay, ug wala na makakita sa nawong sa hari. 14:28. Oh, 14:28. Ah, 28. 28 lagi. Dito. Og si Absalom mipuyo sa tibuok duruha ka tuig didto sa Jerusalem og wala siya makakita sa nawong sa hari. Wala. Kato gini igsoon tumagon ko si Engineer Ryan ha. Diya sa Colossus 2 igsoon, na pagbantay kamo sa mga bitik-bitik o sa mga lipat-lipat nga mga pagtulunan nga dili iya ni Kristo igsoon. Tanang pagluhod ihatag nato sa makagagahom sa tanan kay kana siya igsoon balaan nga pagsimba o pagtahod igsoon. 2 Samuel 24 19. Like version niya na. 24 Lubag na yung version niya. 24 14. Og si David mingon kang God, ako aniya sa dakong sinibe. Og si David mitunga sumala sa gipamulong ni God, ingon sa gisugo ni Jehova. Ha? King James pa mo ni original. Mo ta ingon ko ninyo igsoon nga dunay hubad sa Biblia nga ipauyon ra pod sa ilang kuan. Wala nabasa na to. Mo bitaw to. Tanawa na? Wala kay mabasa. Tanawa. Naglisod na po siyang pangita. Asa, klaro na to niyang translation. Kay kining translation raman ni ani. Translation ni nga bugna version. Sige. Dara. Sige, 28 kana. Sige. Unang Samuel 28:14. Kana. Sige. Og siya mingon kaniya, unsang dagwaya siya. Og siya mingon, unsa katigulang nga tawo nagagula og siya giputos sa usa ka kupo. Og to mao si Samuel og iyang giyukbo ang iyang nawong ngadto sa yuta og mihatag og lahi ang pagyukbo. Miyukbo igsoon, ang miyukbo igsoon ning ana, yukbo ka. Ang pagluhod igsoon, ana ang pagluhod, tuhod. Pagyukbo ang gingon. Kinsay bakakon? Sila. Karon, ang gihimo ni propeta sa Dios, miyukbo. Ang yukbo, ana, yukbo. Lohod. Nya, unsa may porma sa yukbo nimo? Wah! Karon, miyukbo agi og pagtahod. Karon, ang sa English ani bow down or kneel down. Kneel down. Nanay, kneel down man ni sa English. Nangita. Ay, sa. Laon sa papitik ka naghanag pasumangil ba? Ay, ang imog yung biklon kay agig pagyukbo niya, ang yukbo niya agig pagtahod. So sakto ni yang ibuhat sayo. Kani nga mong gihimo nga muyukbo mi mo ana mi sakan. Yukbo may tahod mo sa larawan ni. Larawan niya. Muyukbo man mi. Sakto na. Kisa yukbo malagi re. Ingon ka tanang yukbo sala. Bino. Atong hatagag time si Archie nga motubag saan. Okay, pangutanan nimo bro. I-clarify nato imong pangutanan. Ani na po nako sundon kay nalipat ko sa ang bersikulo kay imbes unang Samuel, 2 Samuel yang gipakli. Nya karon ari na po ko sa 2 Samuel. Are, 2 Samuel 1 ay asa? 2 Samuel 1, 2, 3. Ay pag minal dito naon sa man pagtarungan ng imuhang pagka pulis na baka sa una. Naon sa mangilad 2 Samuel. 1, 2, 3. Basa. 1, 2 Samuel 1, 2, 3. Nahitabo sa ikatulog ka adlaw nga niya karon usa ka tawo migula sa kampo gikan kang Saul uban ang iyang mga sapot nga gisi og may yuta sa ibabaw sa iyang ulo og mao kadto nga ang panagat niya kang David siya mihapa sa yuta og naghatag sa katahuran. Wa may pagluhod, paghapa o pagyukbo. Pagyukbo igsoon ani ako igsoon nagtrabaho ko sa resort. Ang yukbo igsoon sa Japanese ingana. Sa mga Koreano, sa mga Chinese, muna pagyukbo. Ang pagluhod ingana. Pilipos 2:11, ang tanang tuhod, ang tanang dila managsugid sa pangalan sa ato iso. Ang paghapa
Sama ni Kristo. Ay, sa ato ning klarohon na. Imo naman gi postura ang pagluhod. Unsa tong pagluhod? Balik ka. Unsa tong pagluhod? Ang pagluhod duha ka tiil imong ipiko. Ang paghapa, hapa. Oh, hapa. Dili lang kay imong duha ka tiil ang iyokbo, patang imong kamot hapa. So meaning mas grabe ang hapa kaysa luhod. Okay. Insupak man ka kaganina kay an ragyod kanang bow down ragyod. Di gito mahimo. Kani kay labaw naman ni sa luhod ni hapa naman gyud. Sakto siya sayo. Tubag. Dili man to ingon nga Ginoo. Unya si Saul pod kay buhi man, dili man sama sa ribalto. No, buhi tay mana. Kay gipangita niya si David, kay patyo niya si David. Wa ka nagbasag Biblia. Wa ka nagbasag Biblia. Buhi na igsoon. Lausag basa, patay na si Samuel niyang giludan. Nakikistorya man gani siya. Mao man patay na siya. Ikaw may wa magbasa lagi di ay, taghap-taghap ra na imo ha. Naunsan, mabito Saul patay na diha. Wala makikita si Saul kanang hanto siya namatay. Paminaw lagi. I-probe ko ng buhi kanabe. Og si David miingon kaniya, unsa naman ang nahitabo. Ako naghangyo kanimo. Sugunli ako. Ako naghangyo kanimo sa tuba. Nagkikistorya siya. Buhi. Di ba? Unya siya mitubag. Ang katawhan nangalagi og gikan sa gubat dito. Ang inosente mga Katoliko. Dako na rabagag na. Okay, atong iklaro ha. Si Brad Archie, para makasabot mo sa dagan sa istorya, si Brad Archie miingon nga ang tanang pagluhod, pagsimba. So, prove naman diri sa pikas, nga dili lagi. Kaya lagi pagluhod, paghapa, nga pagrespeto. So, Brad Archie, among advice nimo, ayaw i-general ang tanan. Sama sa larawan, may ang tanang larawan, Dios. Pagpruibahan na kag na ilarawan, mo atras sa pod ka. So ang among advice nimo, kinahanglan naatay logic of distinction. Maka-distinguish ta. So mao lagi na, para dili ba libog ang istorya, ang imong gibarugan kinahanglan madepensahan nimo nga dili ka matikio. Kay diri sa pikas habig, masakpan man ka. Dili, masakpan man ang imong posisyon nga na makakasakatauhan. Okay. So wa na ba laing mangutana? So, Brother Archie, ano lang Brother Archie? Kining kuan lang, pag more research lang. Okay ha. So advice na mo nga ayaw lang i-general ang tanan. Okay na. Ako ha, gamay lang conclusion ako ni Archie. Kaya nga naman, og naay mabasa, og simba, mudagan siya sa luhod. Kabantay mo? Og naay mabasa sa luhod, mudagan dito sa hapa. Adto na, wala na kapangutanag yukbo. Kaya giunhan, magod nimo. Wala nga, more research lang, Brother Archie, nga imong yung tunan yun, kung unsag yun ang Diyos, kaya basta niya ang tanan, general manggod para nimo o niya, tanawan ang imong kalaki ron. Sige niya, ato ng sugdan niya, unahan lang nato sila bro ha. Okay, maayong hapon. So salamat Brad Archie no, sa imong panahon. Hinaot nga di ka mapulan sa pagduol din sa atong programa. Kay welcome man tanan no. So karon do na di ay tulo ka hutong sa debate. Sa dili pa mo proceed kita sa duha. So ang unang proposisyon nga paghisgutan, ang afirmatibo mao si Brad Alan Javier. Ang tema nga ilang diskasan ining dialogo sa pagtuo, pamatud-an ni Brad Alan Javier nga ang doktrina sa purgatorio anaa sa Biblia sumala sa gipasabot. So dunay 5 minutos at 10 minutes nga pagpabarog dayon sundan kini og 10 minutos usab
nga asing minutos nga cross-examination gikan sa atong negative si Pastor Darwin Butlay. One round system. So karon atong sugdan kining unang dialogo, balikon ko ang tema, pamatud-an nga ang doktrina sa purgatorio anaa sa Biblia sumala sa gipasabot. 10 minutos atong ihatag kang Brother Alan Javier, timekeeper. Inig ko na cellphone na. Kay para ba ko? Inig sugod na kog istorya, magsugod na. Isa kay pausa to pud na to. Okay. Okay, na lagi ga sugod re. Kato si Archie dito kahibaw, ako balikon. Asa to? Sige. Okay, ang topic akong pamatud-an sumala sa gipasabot sa Biblia. Adunay ang doktrina sa pagtulunan mahitungod sa purgatorio na gipasabot sa Biblia. Okay, ako unang ipasabot kung unsa ang purgatorio. Sa simbahan nga panudlo, Catechism of the Catholic Church, pero wa may labot sa CCC, ako lang lagbitan, kaya ron alang educational pod knowledge sa tumaigsoon, nani sa paragraph 1030 to 1032, nakadtong mamatay, naa sa estado sa grasya. Bot higala pa siya sa Ginoo. Unya, dili siya makadritso sa langit. Kundili, temporaryo siyang silutan dito sa gitawag sa simbahang Katoliko og purgatorio. Kining purgatorio, usa kini ka prisuhan sa kalag. Nga diin andamon ang iyang kaugalingon, ngadto siya nga makasaka na dito sa langit. Dili, wala na'y kahigayunan niya nga moadto pa sa impierno. Buot sabton, luwas na gud siya. Nagkinahanglan lang sa mga pag-ampog panabang, aron madali ang iyang pagsaka. Dili kay maluwas. Luwas naman daan. Mo na nga, mo ni wa masabtis itong mga igsuon, kung unsa ang pagtulunan sa purgatorio. Usa kini kakahimtang nga dapit diin adto linisan ang ilang mga kalag. Dayon makasaka sila dito sa langit. Ang purgatorio usab pagpakita sa pagkahustisya sa Dios o pagkamanggiluyon. Ato ning mabasa sa Salmo 7:11 o sa Isaias 30:18. Kining duha ka mga bersikulo naghatag natog idea. Kay basig mangutana si Pastor Butlay nga, mabasa ba diha, Brad, ang purgatorio sa Isayas? Igsoong Butlay, dili na maoy pinangutanan sa nangitag kamaturan. Ako kang unang daan nga mugamit gani kog bersikulo, nag-refer na sa unsay gipasabot, pagkahustisya sa Dios. Unsa ang Dios? Hustisya. Isayas 30:18, hustisya siya og pagkamagiluyon. Mo na nga kung kami dunay mahal sa kinabuhi, higala, kaila, simbako og dunay mga taliwan, ang among gibuhat nga mga Katoliko magampo sa Ginoo pangayoon ang kaluoy. Nga unta dili siya mahisilutan sa silot nga way katapusan nga mao ang impierno. Mao na nga hilabihan gayod ang tao nga mahiagom sa impierno. O kini nahibaw ang atong Ginoo. Mao bitaw ang atong manluluwas, mao bitaw ang iyang pag-anhi, kanunay siyang nakiguguy-hugoy sa mga tao nga unta mobalik sa Dios, kadtong mga taong makasasala. Mo nang giingon ginia, amahan ko pasaylua sila kay wa sila masayod sa gibuhat. Kay buot gyud ang Dios tanang tao maluwas. Tanawa ang Ginoo bisan sa katapusan gigukod ta sa Ginoo dito sa purgatorio. Ijawat na lang nga dili ta mahiagom sa kalayo sa impierno. Nasa 4:2 sa unang Pedro, hilabihan silot itambog ka dito sa impierno sa silot nga way katapusan. Maayo na lang ka na ay hustisya ang Diyos o pagkamanggiluyon. Santiago 2:13. Manggiluyon ang Diyos. Manatimanan na to ha. Na kining purgatorio usa kini kapagpakita sa pagkamanggiluyon o pagkamahinggugmaon sa Diyos. Mao na nga, dili man nato masigurog makas-an na to ang langit. To go to heaven, one must be a saint. Perfect ka. Kiningon ang atong Ginoo sa 5:48 San Mateo. Be perfect because your Father is perfect. Pag bahingpit ka mo na nga San Pablo naningkamot ako sa pagkabot sa kahingpitan. Santiago, ano lang ta sa Pilipos 2:12. Mo na nga maningkamot.
Nga ka di man kita na tumakas, kitang tanak na ni si Igsong Butlay, di man kikumutuog mo angkon si Butlay waysa. Kaya kitang tao, doon na mo isa. Kaya mo ingon si Igsong na itong na sa isa. Oy, unang Juan 1:8, ang usa ka tawo mo angkon siyang way sala, baka kung wa kaniyang kamaturan. Simba kong mamatay, wa ta mahibaw. 34:20 og Ecclesiastes. Job 34:20 og 34:20 sa Job. Kalit ang kamatayon way nahibaw. Unya, pinadayag 21:27, di man kasud sa langit, kuno nay buling uman sa sa. Sao man na, di may kasud sa langit. Kuno na kay buling gamay mansa sa sa. Nga di po kaangayan ibutang sa impyerno, ngano man, di na po justisya ang Ginoo ana. Kung ang Dios, mangitag, ang Dios maayo, God is good. Pero ang atong Dios di ay gamay sa impyernohon ka. Unsaon man nimo pagkagod sa imong God, Igsong Butlay. Kung ang gamay sa imong impyerno, asa may dakog sa nang rape, nangawat, gipatay pagyud, o kato lang nangawat og usa ka buk itlog og nangawat og usa ka buk lubi. Saha man gihapon to. Ikaw Igsong Butlay, wa man ka magbuhat sa mga dagkong mga saha, kay buutan man ka, pastor man ka. Pero naaman jud kay sa una-huna, pulong og sa buhat. Saha man ka. Mao na nga Igsong Butlay, kanang akong pagpasabot dinhi kaning purgatorio pagkahustisya sa Dios. Pangitag ka maturan, di ka magsigag una-huna unsay imong ngay pangutana. Kuha ang pagtulunan simbahang Katoliko. Heart to heart ba? Tanaw si Igsong Jared do. Nagpaubos. Oh, nada. The enlightenment, the Holy Spirit, midanag kaniya. Ayaw pagpataas. Kaya ang kinaiya sa may tason, yawan una. Karon, asa mabasa nga naa sa Biblia? Unang Korinto 3:13 nga 15, walay sapayan nga moagi kalayo, apan maluwas pa. Ano? Unsa man na naa sa Santos nga Biblia nga kanang bag-ong Nubos Testamentong Biblia. Naa diha purgatorio. Naa diha mabasa. Pero dili ta magsalik anang kumo kay mabasa. Ang pagtulunan si Bang Katoliko, igo na nga unsay gipasabot. Unang Pedro 3:19, dito dunay mga kalag nga napiriso. Napiriso? Unya unsa may nahitabo? Pagiwalihan sa tong Ginoo, nakasaka sila. 4:6 sa unang Pedro. Nakasaka sila. Naadi ay prisuhan ang Dios sa mga kalag. Muna nga, kumungutanak, asa mabasa prisuhan? Klaro maguna. Naa sa 18:34, prisuhon siya dito. Mateo 18:34. Hangtod kabayran niya ang silot. Tara, prisuhon, prisuhan day ang Ginoo. Job 12:4. 12:14, ang Dios dunay prisuhan. Muna nga, ang kalag na to prisuhan, may na lang nga mapriso kaysa mas balhog ka sa kalayo sa impyerno. Ug mao na gihimo sa simbahang Katoliko. Si Igsong Butlay wa man nila ning pagtulon-ana. Kay ngano man unsa may hustisya tungod kay dili man gud managsama ang sala. Asa mabasa nga dili managsama ang sala? Unang Juan 5:16-17. Unsa may na? Kung dunay makasala kaniya nga dili ikamatay, iampo siya. Nawa? Og dinha ang nagpagtulunan sa venial og mortal sin. Sa laig tinaw nako kay bawo muragwa sila aning doktrina nga naay dakog sala naapoy gamoy sala. Dugang bersikulo, pagbangutan 4:6. Sabi na ana, ang uno din nga nagingon sa pagbangutan 4:6, ngilngig pa ang iyang mga sala kaysa sala sa Sodoma. Perting nakuha. Ezekiel 47 tudling 16. So naa, dili managsama ang gibugaton sa daggo sa. Mo na nga Igsong Butlay, manaot nga makasabot ka sa doktrina si Bang Katoliko, kung unsay pagtulunan sa purgatorio, mao kini ang pagkahustisya sa Dios, pagkamanggiluyon sa Dios. Mao ni ang pagkamahigugmaon sa Dios. Mo nga matud pa sa gingon sa akong nabasahan, purgatory it shows the love and mercy of God. Pagpakita kini sa paggiluyon sa Dios. Ngano man, tiyaw maghadong ka sa kalayo sa impyerno. Muna nga si Butlay, ug dini mo tuog purgatorio. Pag-abot dito sa atubangan sa hukmanan, posible. Ikaw Butlay, di man ka mutuog purgatorio, imbes malangit na unta ka, iage sa kanako purgatorio. Di man kay ka mutuog purgatorio, adto na lang ka sa impyerno. Kay impyerno ra may mong gituan. Mao na si Butlay mahiagaw minonis kalayo sa impyerno. Imbes nga makahawid pa unta siya sa purgatorio.
Mo na nga isong butlay karong dawa hinaot pa nga malamdagan ka. Gitugot sa Ginoo nga ikaw mi text ka nako gabi. Mi chat sa no gabi. Ako na lang pong gidawat. Diya nga pamatud-an ako. Pamatud nga ang imong simbahan nga mo'y tinuko sa Dios. Dili ba kay wa mi anang relihiyon. Sige naman. Akalanta doktrina ko no. Dito mis purgatorio. Lamdag na sa Espiritu Santo nimo Pastor Butlay nga nganong ni chat ka nako. Nga karong adlaw nakadungog ka sa kamaturan niya, kanay ra ba siya inig-post niya, ibalik-balikon to niya, unsa to yung kuhan, edit-edito niya. Pero wa siya kadungog, nag-edit-edit ko niya. Tungod kay dili trabaho nako sa kana magumba yawa. 8:44 ang amahan sa bakak maong yawa. Mana si Butlay di man yawa, mura lagnaong og sige. Sige ka, salamat. Og mayang hapon ka natong tanan. Oras na sa pagpangutana. Okay, salamat kayo, Brad AG, sa imong 10 minutos nga pagpadayag sa tema nga pamatud-an nga ang purgatorio anaa sa balaan nga kasulatan. Okay, huma naman ang imong 10 minutos nga presentation. Mo-undergo ka og 5 minutes cross-examination gikan sa negative side. So, Brad, Pastor Butlay, andam na ka sa pagpangutana? 5 ka minuto. So, andam na siya, bro. So, andam po ka sa pagtubag. Okay. So, sugdan nimo sa unang pangutana, mosugod pod ang pagpitik sa atong orasan. Okay, mayong hapon sa tanan, no? Una na akong pangutana si mo, Brother Javier. Kay matod nimo ang gamayng sala, purgatorio ra. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Roma 6:23, for the wages of sin is death. Bot pasabot, imperno. But the gift of Christ is eternal life through Jesus Christ our Lord. Pangutana, ang sala asa padulong kung mamatay ang tao nga naisala, langit o imperno? Ito ba ka? Salamat. Ang imong gibasa wala magisgot diha og purgatorio. Nagisgot na hinoon din na nga kadtong makahimo og grabing sala. Sakto ka. Tungod kay dako og grabe magsala. Mo na may mortal sin, daapoy venial sin. Mo nang nasa unang Juan 5:16-17 nga kung dunay nakasala o gamay, nanalito, magampo ka. Mo na nga kato imong gibasa wa magisgot dito way purgatorio. Mo na nga laing pangutana igsong Pastor Butlay. Okay, sunod na akong pangutana. Kay matod nimo wa magkay purgatorio. Sa Santiago chapter 2 verse 10, ang nakalapas sa usa ka balaod, nakalapas sa tanan. Pangutana, ang usa ka sala dili ba makahatod sa impierno? Yes or no? Ito ba ka? Kanang gibasa nimo sa Santiago 2:10. Ang imong pangutana kabahin sa nga ang So, ang Santiago chapter 2 verse 10, ang naglapas sa usa ka balaod, naglapas sa tanan. Garon premise. Ang akong pangutana, ang gamay sala or dakong sala or butang na to gamay sala kay purgatorio magana. Akong pangutana, sa Roma 6:23 kay ang sala kuno padong imperno man. Tinuod na, yes or no? Butlay, ang imong pangutana, really, mo clarify ko tinong moderator, kay nagsaksa, primero na kung nasabtang na Santiago 2:10. Objection sa ko tinong moderator. Adto lang sa sa Santiago, gitubag naman kanako ko adto sa Roma. Nya, ang imong pangutana Santiago 2:10. Ang imong pagsabot sayop, tubag, nganuman. Tungod kay wa man nimo lahusa sa Santiago 2:11. Jis ramang kakutob. Ang gipasabot dito na kung ang nakalapas og usa sa sala, nakalapas sa tanan, nganuman sa 11 mo wa man gud nimo basaha. Ang sa 11 nag-ingon dito, ingon ra ko niya nga sayop to yang pagpangutan. Okay, na kay counter. Okay, so proceed sa imong pangutana. Sunod pangutana, kay matod nimo ang gamayng sala ngadto sa purgatorio. So karon, asa man mabasa sa Biblia nga ang sala nga gamay padulong purgatorio, naa pa kay nabasa o namutbot ra ka karon? Moderator, objection, wa ko ya mo istorya nga ang gamay sala diretso sa purgatorio. Wa man ko'y gibuhi ang ayaw pagbutangi ang akong baba sa wa nako gamitan nga mga pulong. Ha? Ang akong mga pagsulti, wa ko yung ang gamay sala purgatorio dito. Guys, got ko, ang pagtulunan sa simbahang katoliko, dunay gagmayng sala, dunay sa idagkong sala. Na kung kadtong grabing sala dito sa impierno,
Mo na nga kung katong gamayng sala, mo nang sa unang Juan 5:16-17, magampo ka. So, mayroon siya nga wa daw siya magsulti ato. So, proceed sa imong sulti mo tanan. Okay. Clarification lang ni. Ang gamayng sala, asa magid padong? Imperno, purgatorio. Kung ang clarification na, kato siya og naghinulsol sa iyang gamayng sa, bisan ba gamay, wa na hinulsol eh. Ay, impirno siya. Kung naghinulsol siya, yan ni Atlan sa kalit nga kamatayon, maghinulsol siya, dili siya makadritso sa langit, pinadayag 21-27, kay doon na may gamayng sa. Apan kay, di perfect man ang langit. Mo na nga, adto sa siya, ipundo sa purgatorio. Kanang gitawag na mo og prisuhan sa kalag. Disconnected. So, bot pasabot nimo ang gamayng sala kung maghinulsol agto siya sa langit siya. Tama ba? So, karon ako pangutana. Ay. Drone ako pangutana. Kay niingon man ka nga ang gamay sala kung maghinulsol, malangit siya kay napasaylo man. Ako pangutana. Aduna bagyo kay mabasa nga gamayng sala nga wala naginulsol padulong purgatorio. Aduna ba ka? Yes or no? Wala ko anang argumentuha lagi. Kana imong argumento ba ay lagi pagama-gama. Adto ba sa akong gipasabot nimo nako nang usa ka tawo naa sa kahimtang sa grasya, unya mamatay siya, dili siya silutan sa impierno kung naalan siya gamayng sala. Ang ibutang sa impierno kato mga dagkong mga sala. Mo na siya butlay. So, one last question. So karon, last na ang pangutana. Matod nimo ganina ang pag-ampo sa patay makaluwas. Akong pangutana nimo. Asa mabasa sa 66 books, walabot apocryphal books. Asa mabasa nga ang pag-ampo sa patay makaluwas? Asa mabasa? Butlay, kung naminaw ka lang gid unta Pastor Butlay, wala lagi ko maingon og pag-ampo luwas kay luwas na ng daan. Naon sa mga luwas na ng daan? Umang mina ko siya kuan diagod. Luwas ng daan ang naa sa purgatorio. Ang among trabaho na mao ang pag-ampo kanila aron madali dito pagsaka sa langit. Naa man na sa 2 Makabiyo 12:43-45 nagpahalad si Propeta Makabiyo og mikabat og 2,000 kasalapi nga plata aron paghalad nga to sa mga kalag. So, time na no ang So atong palakpakan ang atong mga So karon atong hatagan og laing 10 minutos si Pastor Darwin Butlay alang ang 10 minutos bro pagsugod pastor sa pagsulti. So mayong hapon day sa tanan ni Gala igsuon no. So karon natinaw gyud ta nga ang kamatuoran pagbutyag sa mga bakak nilang pagtulunan. Ngano pagtulunan? Kaya ang pagampo kuno nila sa patay makaluwas, binuhuang yun ang dako Igala igsoon. Ngano man, ang kaluwasan individual. Kasabot tag individual kanang sa atong kagalingon ba ikaw kanya-kanya naay term kanya-kanya kaugalingon. Ingana ang kaluwasan. Kay matod pa sa John 3:16, tungod sa gugma sa Dios gihatag iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya sa anak maluwas. So aron ang tanan nga motuo kaniya nagdepende na siya Igala igsoon kay nayuban ni motuo nga si Kristo Dios. No? Mo nang ang maluwas ra sa John 3:16 ang motuo Igala igsoon. Garon moingon ka nga ang purgatorio ang sala nga gamay adtos purgatorio. Unsay gingon sa Biblia? For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Roma 6:23. So tinaw kayo Igala igsoon. Ang bayad kuno sa sala kamatayon. Karon, kung kamatayon ang bayad sa sala, ang gamayng sala kamatayon gyapon na siya Igala igsoon. Sala gyapon na mura na siya gamayng iti og dakong iti pareha ra nagbaho. Naunsa man pagtulunan ni Igala igsoon. No? Gamay sala og dakong sala, maura na. Simutan ng iting gamay ug simutan ng dakong iti, di ba? Pareha ra nagbaho. Example na dili ka diha. So ay simot gamay, bisan tae. Kuha gamay.
Tilawi, taig yun ay, mao na igsuon. So mao nang tinaw kayo. No? Gipatinaw sa Biblia nga walay purgatorio. Bisan si Jose Rizal igala igsuon. No? Pag-research lang mo igala igsuon. Bisan sa chat GPT, kung namoy chat GPT diha, aduna bay, ipangutana, aduna bay purgatorio sumala sa Biblia? Tubag ng chat GPT, wala. Kana pagtulunan lang na sa mga Romano Katoliko. Mao na tinuod igala igsoon. Pagtulunan ra na. Kaya nga naman, sa biblical igala igsoon, sa Mateo 7:14, 14 at 13 to 14, doon ay duha kadalan. Mateo 7:13 to 14. Unsa man nga dalan? Padulong ni impierno o padulong langit. So, ang padulong impierno, sa iyon ra kayo igala igsoon. Unsa may padulong impierno, unsa may buhaton nato para managtutag impierno, sa iyon ra kayo. Pagaw na ta. Sa Mateo 7:14, no? Atong basaw ni gala igsoon. Mateo 7:14 at 13 to 14. Ningon dariya igsoon, sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang ginasubay sa kadaghanan, apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, ug gyutay rang nakakaplag niini. So dunay duha ka dalan. Unsa man nga dalan? Sigpit ug sayon. Ang sayon padulong impierno. Unsa may buhaton padulong ta impierno? Atong supakon ang 10 commandments. Unsay giingon sa 10 commandments? Ayaw pagpatay. Okay, imo magsupakon, magpatay ka, ato ta impierno. Sayon ra kayo nagtug impierno igala igsoon. Apan ang sigpit nga dalan lisod kayo, kinahanglan ta magbalaan. Unsay giingon sa unang Pedro 1:16. Wa ko na sipiat, basa sa inyong Biblia, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Sumaw igala igsuon ang atong kinabuhi duha ray paingnan, no? Ang tao gidestin ra ba nga mamatay? Hebreo 9:27. Unsay giingon? Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos niya na hukman siya sa Dios. Inagkamatay sa tao, hukman dayon sa Dios. Karon matabang pabagampo nga hukman naman dayon sa Dios. Unya sa Biblia pod walay patay. Walay patay nga giampo sa buhi. Ang gingon sa Biblia, ang patay mo iniampo sa buhi. Nabali lahig zoon. So karon asa man po na mabasa? Adirita sa mabasa sa Lucas chapter 16 verse 27. Atong basahon ni gala igsoon. Ang patay mo iniampo sa buhi, dili ang buhi mo iniampo sa patay. Nabali lahig zoon, no? Ningon diri ha. Ang dato mitubag kun mao ka na amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala sila sa ngadto sa amo. Patay na ni. Patay na ni. Nganong kaingon ko patay. Asa man mabasa diha nga patay? Sa 22. Ingon diri sa 22. Unya namatay si Lazaro o gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. Ang dato namatay usab. Namatay na ang dato. Sa 22 pa lang. Sa 27, didto na. Niingon ang patay, nga mao ang dato. Nga, ipadala si Lazaro, kay doon na ko'y 5 kaigsuon dito Kung dili sila mutuo, ingon po si Abraham, kung dili sila mutuo, aduna na ko'y gipadala agto. Kung dili sila mutuo, dili gyud sila makabaton ng kinabuhing dayon. So igala igsoon, duharay padulngan sa tao, langit ra gyud impierno. Walay purgatorio. No? Walay mabasa. Moingon tag Spanish. Sa Lucas 1:35, ako na si Piat. Moingon sila Spanish, na ako ni mabasa nga purgatorio. Pero kung atong sundan sa KJB Spanish, na apps nga KJB Spanish, walang nakaibaw ning uban, KJB Spanish Bible version. I-search na ninyo, blue nga apps, wag yo'y purgatorio. El Espiritu Santo ra to Walay el purgatorio agto igala igsoon. No? Mo nang tinaw kayo, brother. Nga ang bayad sa sala kamatayon.
Dili kay moingon ka nga gamay sala adto sa purgatorio. Iampo ang kalag para maluwas. Binuang gyud ang dako. Mao bitaw nang niingon si Apostol Pablo, karon ang adlaw sa kaluwasan. Bot pasabot nga ang pag-ingon ni Pablo karon ang adlaw sa kaluwasan nara sa 2 Corinto 6 bersikulo 2. Mabasa. Karon ang adlaw sa kaluwasan ang gingnan nato mga buhi, dili patay. Kay kung patay buang si Pablo igala igsoon. Kung patay ang istoryahan. Ingon po diya sa Episo chapter 2 verse 8, pinaagi sa inyong pagtuon na luwas kamo. Ang gingon diya igala igsoon mga buhi. Kay dili man salamat. Kay dili man ka pwede magagi-istorya sa patay igala igsoon. Kay matud pa sa Ecclesiastes, wala na wala na laing term da kanang wala na ko nay ala, wala na ko nay balan. Wala na siya alam. Mao na sa Ecclesiastes sigala igsoon. No? Mao nang duha ray dalan paingnan sa tao. Wala na laing dalan. Kay kung mayong kagtulo, asa man na mabasa. Wala na naigala igsoon, binuang na nandako, basig hubog ra to. Oh, si Piat ba wala ni subay sa tulid nga dalan. Nagliko-liko na igala igsoon. No mo nang tinaw kayo sa Biblia nga ang kaluwasan mabatunan ni Ginoong Hesukristo o sa atong pagtuo makabaton kita kaluwasan dili ta maluwas kung iampo nato magpaampo ra ta di ta maluwas oy kaya ang kaluwasan individual na siya kung mutuo ka luwas ka kung dili ka mutuo di ka luwas no John 3:16 mo na ibasahan ninyo masabtan na ninyo nga bersikulo makaingon yun mo wala namutbot ang mga born again Christian no kay kita kusog ra man ta personal god unya about sa kamatuoran wala gyud tay kay kabang kaagan. Sumanang tinaw kayo igala igsoon nga walay purgatorio sa Biblia kaya ang bayad sa sala mawang kamatayon moingon kagamay mong sala di ka purgatorio paingon. Okay, salamat moderator. So atong palakpakan si Brad Pastor Darwin Botlay sa iyang 10 minutos nga destructive speech. So karon Pastor, mo-undergo ka na og 5? Di ba? 5 minutos ang cross examination. So 5 ka minutong pangutana. Brad Alan, andam ka na? Brad Darwin, at andam na? Okay, sugdan nato ang 5 minutos sa imong unang pangutana. Salamat, tinahod nga moderator. Ang akong unang pangutana, Isong Butlay, kay misupak man ka sa pagtulunan sa purgatorio, nimo pa sayop, nyaway mabasa, ya dili ni misakto, kay duhara. Ako pangutana nimo, unsay nasabtan nimo sa pulong purgatorio? Tubag. Ang purgatorio purgahan na sa mga kalag nga gibitok. Example, kanabang mga kalag nga walay walay basa-basa sa pulong sa Ginoo kay niingon ang pulong sa Ginoo dili mabuhi ang tao pinaagi sa pagkaon lamang kundi dili sa matag pulong usab sa Dios mo nagibitok nga mga Kristohanong kalag ba. Unsa mang libruha sa Katoliko ang purgatorio gibitok? Bay, asa man na? Palpitaw na. Iningon man ka, kailangan consistent ka karon kay pastor ba ka, gasupak-supak ka unya kinahanglan asa man ang dokumentuha sa Katoliko nga ang pagpurgatorio nga imong usabtan gibitok. Tubag. Wala sa Biblia yung pangutana kanina. Niingon ka, unsa ang purgatorio? Wala man to sa Biblia. Anong i-address naman mo sa Biblia karon mo nang igalay. So, hindi ko mutubag sa ikaduhang pangutana. Sunod pangutana. Okay, sa ato pa, wa ka kasabot sa pulong purgatorio. Kasabot gani katong mga kanang kalag, ang mga espiritu, nga mga gibitok ba kanang walay basa-basas pulong sa Ginoo, way alamag ba? O mo na siya. Okay. Okay. Sa unang Pedro 3:19, doon na may kalag nga nabilanggo dito. Alang sa Katoliko, gitawag man namo nagpurgatorio ning prisuhan. Kaya ako magipasabot nimo kanya. Ang unang Pedro 3:19, kalag nga binilanggo. Namong mga Katoliko gitawag ning purgatorio. Para nimo unsa man na siya? Ang unang Pedro, ngay mong gibasa 18 o unang Pedro 2:18 to 19 ba na nga gipang bitok yun kay ngano man gisangyawan man ni Kristo sa bilangguan wa man toy mga alamag mao tong wa toy alam migalay son gibitok to sa kanang espirituanong butang wala bay alamag sa Biblia mo nang ningon si Kristo na ang tao dili mabuhi sa pan lamang kundi sa matag pulong usab sa Dios mo nang gipang bitok purgahonon ba. So katong gibitok mao toy imong gitawag sa amoa purgatorio pero para nimo gibitok. Pero
sakto ba ko nga katong gibitok nimo nya amo purgatorio naa di ay bilangguan sa kalag pero gibitok lang. Sakto to. Wala lagi mabasa. Ang pagtulunan dito, walay mabasa nga purgatorio. Bisan sa unang Korinto 3, versikulo 15, nga imong gibasa ganina nga, kabasa lang ganin kagkalayo, muingon na kag purgatorio, walay. Wa kay mabasa. Bisan mangutana pagkas Google, karon dayon, wa imo tubag yun na ng Google. Ingaw naman ka nga kadto siya mautoy mga kalag nga gibitok nga bilanggo. Niangko naman ka. Alang namo purgatorio to, nimo pa mautoy kalag nga gibitok kay wa mo toy bangkagan sa Biblia. Niangko naman ka na laing pangutana. Ang sunod na kong pangutana, uyon ba ka nga ni kung bitbit na kung Biblia karon ay mabasa diri nga pulong purgatorio sumala sa Novos Testamentum La Sagrada Biblia uyon ka nga na mabasa nga purgatorio o supa ka? Tubag. Uyon ko sa imong gidala, pero sa tinod nga version ni Gala Igsoon na may butbot nga translation. Gitawag na siya bogus translation. Bot pasabot, gihimo-imo ra ba? Pirmahan ra pod. Bisan ako, pwede mo ko maghimog libro. Nga, butang nako, born again Christian. Mauray maluwas. Pirmahan pod nako. Muto di ka, mo nang di ko muto kay niuhara man na. Nimo pa bugos ni. Asa may imong dokumento ron nga nag-ingon ni nga bugos ni? Be asa may imong dokumento ron nga nag-ingon nga ang Novos Testamentum bugos. Be asa man naawa. Wala na mabasa dito. Bisan pag mapaputol kog liog karon og naay mabasa sa 16:11 purgatorio. Og naay mabasa paputol kog liog pero wa ikaputag liog. Unsa man? Ang akong pinangga dili consistent sa yang akong pangutana. Kay ningon man ko niya nga naaba dito dili man na mo'y tubag sa akong pangutana. O ang akong pangutana asa man dapit ang Novos Testamentum nga dokumento nga nag-ingon og bugos. Kay mahingog consistent ka kay kining bakak magbalik-balik mura nagtinuod. Di na mao imongan. Karon, naaman sa unang Juan nimo pa walay gamay, walay dagkog sa. Ang unang Juan 5:16-17, sala nga ikaampo pa. Nya napoy sala nga dili ikaampo. Unsa may tawag nimo anang sala nga ikaampo pa? O unsa po'y tawag nimo sa sala nga dili ikaampo? Sa amo ana gamay na og dako. Para nimo unsa man na? Sa di patubagon, atong ipahinomduman ha. Ang atong topic, duha lang. Naabay purgatorio o wa. So, mo ning akong pahinomduman ha, ang atong audience o atong mga tigdialog, nga ang atong gidebatihan din naabay purgatorio o wa. So, tubag sa botana. Tubag. Sumala diri sa mabasa unang Juan 5:17. Sala ang tanang buhat nga dili matarong, apan dunay sala nga dili mosangpot sa kamatayon. Akong tubagan Duna gi sala, example nga nangawat ra kag maginulsol day kayong gumana di ka malangi di ka maiperno oy wala gi purgatorio lagi kay kung may kag nay Dili ni impiernohon sa Ginoo. Nya, to question. Gingon man sa Salmo, tuwa kasabot o gustisya. Sakto ni o sayop? ang Biblia sakto gina ikaw ra yung una-una nimo sa sayop. Kapanulti yon. Opsa. Ay sa dira ni. Panultihon. Dira. Ang mga buang-buang wa kasabot o gustisya. Sa bro, kadali lang bro. Panultihon. 28:5. So ningon riya sa 5, ang daotang mga tao wala makasabot sa hustisya. Apan ang nagtuman sa kabubuton sa Ginoo nakasabot pagayon nini. Yes, sakto ang Biblia pero imong una sayop. Ang dauta mao lagi ningon bitaw ko nimo nga ang tanawa. Kung ang Dios mo musilot sa gamay sa hustisya bang Dios ana sa atong gobyerno? Or paan ba ka or supak? Yes, ang Ginoo hustisya gyud siya. Mao nang ningon siya nga walay makasulod sa gingharian sa Dios kun dili ang mga tao nga dili magtuman sa kabubuton sa Dios. Ningon diya sa Mateo 7:21, dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa Dios. Kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Klaro kayo? Okay, time na ang atong cross-examination. So naatay tagtulo ka minuto nga summary. Atong unahon si negative, Pastor Butlay.
salamat ani or pasalamat ani. Kanang kuan lang na sagyapon sa topic namo. So mao na igalayg so no natinaw gyud kayo nga ang kamatuoran ipatigbabaw sa Ginoo gibutyag niya ang bakak pinagi sa mga pagtulunan higalay soon nganuman ang Biblia niingon panultihon 30 bersikulo 6 Deuteronomy 12 bersikulo 32 ayaw dugangi og puni sa Dios ayaw dugangi og puni ang pulong sa Dios moyong kagayo dugangi ug ayaw puni kasabot agrutana dili dugangan kay way mabasa nga purgatorio, di gyud nato dugangan na anay purgatorio. Kay nganuman ang magdugang kuno bakakon asa mabasa panultihon 30 bersikulo 6. Mailan nato nga si E.G. Harbier bakakon kayo igalayson. Ayaw puni ang gisulti sa Dios kay silutan kaniya. Oh, paminaw. Ipaila gayon niya ang imong pagkabakakon. Kining tao nga magdugang-dugang nga walay mabasa unya gibutangag na ako no bakakon ingon ang Dios. So kung masuko ka brother, okay ra na kay ang pulong sa Ginoo nagpainumdom nato nga ang magdugang kuno bakakon. Sumo na igalatinaw kayo ang magdugang bakakon igala igsoon. Sumo na ang padulungan sa tao langit ra ug impierno. Kay ang Ginoo nagpakamatay para luwason ta. Mo na ang Dios iyang gihatag yang bugtong anak. Iyang gisacrifice yang bugtong anak. Kaya ang kaluwasan sa una, pinagi man to sa paghalad sa mananap. Kung na kay mananap nga ihalad, makabaton ka kaluwasan. Pero kung wala kay paghalad sa mananap, sa Job chapter 1 verse 5, nga si Job, matag si mana naghalad og mananap aron mapasaylo yang sala. But sa New Testament, si Ginoong Hesukristo gihalad aron kita makabaton og kaluwasan. Ang ato lang igalayson mo tuora ta. No, ato rang tuohan si Kristo nga mao'y Ginoo og manluluwas. Kay buhat 4 bersikulo 12. Pangbasahan ninyo basin ningon mo na mutbot ra ko sa akong gipangsulti, basin ningon mo nga dili na mao, basahan ninyo. Buhat 4 bersikulo 12. Walay laing ngalan nga gihatag nga makaluwas ka nato ang pangalang Hesukristo lamang. No? Mao na diya but only Christ. Kana ningon diya only kuno Christ makaluwas ka nato. No, sa English Plain Bible Version sa Acts chapter 12 verse Acts chapter 4 verse 12 di ay only Jesus can save people. Kung mayingon tag only singular na ba only plural? Ako mo na ibahala di ay galay soon. Mao to ang kamatuoran nga si Hesukristo ra gyud makaluwas ka natong tanan. Dili ang reliyon, dili ang pagtulunan nila igalay soon labi na mo yung purgatorio. Mingon gamay sala agto sa purgatorio. Oh, mingon karon pasimuto na kog iti, gamay ng iti, og dakong iti, di ko no prayag baho, halakan na ng tayong gamay, og kana ng tayong dako, maorag yun ng tayong hagyalag soon. So gipatinaw ra na ko no, salamat. So daghang salamat Pastor Butlay, pwede na ka makapahuway kay naa pa kay i-reserve pa nga isa ka topic. So katapusang 3 minutos nga summary sa atong affirmative, Brad Alan. Salamat tinahod nga moderator ug sa akong pinangga sa tumayson nga naot nga nakakuha mo og mga pagtulunan. Nawala magakong gipang samari ato. Primero akong naiyahang pagkanya nawala bitaw tinon. Ingon siya ang iti abot man siya iti. Ang iti kuno nga baho, ya gamiton to niyang bersikulo Santiago 2:10. Ang Santiago 2:10 gigamit dito nimo igsoon nga kung makasala og gamay nagalapas sa tanan. But pasabot ba imong unsi imong ipadayon. Kadtong wala ka mo patay pero nang rape ka, parehas sa gidakon. Manda ko ikaw wala kung gamay nga sa nga iparehas nimo tanan. Nya naay nang lugos ng rape dito, nang rape dai pug ka. Mo na gamiton ang kartiyo nimo. Tanawaran nimo ang iti kuno nga gamay parehas sa kuno ibaho sa iting dako. Di gyud na palihas. Tistingan ko ng iting gamay prisohon ka di ani. Prisohon ka. Butangan og usang sakong iti. Di ba kay mga iting bawa gid kayo. Pero gamay ang iti. Ay, di gamitan ng kartiyo ni mo. Naunsa magawi. Ikaw may kalaang-laang sa kagulingon ni mong argumento. Layo ra kayo. Abot na sa relihiyon, abot na siya o kanang, unsa ba ito yung, gipangutan, nakasabot baka unsay pulong nga purgatorio. Nakasabot, nga papangutan na, unsa man, gibitok na unsa ka pasok. Naunsa mga budlay. Lalami kayo ni sa TikTok bang, ik dito. Naunsa mga, mao nagapatsat-sat man ko gagabi igod nako god mao na nga inaon mga igsoon ako man klaro man gipa-explicar niya
unsa ang purgatorio? Mao ning pagkahustisya sa Dios. Umakasa ka gamay na makisa gamay. Pinadayag 21-27 ni abdan ka sa kalit nga kamatayon, di ka kaso dito. Maayo na lang magpasalamat ka sa Katoliko nga naay doktrina nga dili ibalog sa impierno ug dunay gamay sa mamatay ka. Simbako na man jud kay sa karon kana imong pagkamapaytason. Di ka makadritso sa langit. Pinadayag 21-27. Imbes masod ka dito sa purgatorio, ingon ang Ginoo, di man ka mautuog purgatorio dong. Impierno ra man gyud. Adto lang ka dito. Atudot ka dito. Ha? Ang impierno, wa na yamo na siya exit. Lunlun ra entrance. Inundumi na. Wa na kay kagawasan dito. Maayo pa ang purgatorio kay mugawas na ka dito. Nga iyar bang ipangimugatan nga kuno. Ang purgatorio maoy, ganun sa to, luwas, dili lagi mao. Ang purgatorio, luwas na ng daan. Ang among pagampo, dili aron maluwas. Aron madali siya dito pagsaka dito sa langit. Mo na imong gihimo, naunsa man ka nga. Kay luwas naman siya daan. Dinhi sa kalibutan, luwas naman ta sa grasya. Mabitaw sa Pilipos 2:12, naningkamot si San Pablo paghingpit. Kay lisod kayo kabuoton ang langit. Lisod magaling mo adto tag Japan. Lisod mo adto kag Amerika. Nasod lang na langit pa kaha imong dali-daliog adto. No sa tanawa, siya gagaid-gaid sa iyang argumento. Ang sayon kuno ang pag-adto sa impierno. Niya pa. Sayon kuno pag-adto sa impierno. Pero tanawa ilang pagtulunan. Sayon ra kayo ang pagpaluwas. Unsa man kuno ibuhaton? Mutuo ra kag maluwas. Nga primero lisod na po dire sa Mateo City. Mura nga gubot kay ang iyang doktrina nganuman. Bisan siya mismo wa kasabot og unsay pagtulunan sa purgatorio. Muna nga isilsel sa imong bangunahuna butlay, ang purgatorio pagkamanggiluyon sa Dios ug ang pagkahustisya sa Dios. Muna ibutang si muna mga igsoon, pasalamat ang sa Ginoo nga naapay purgatorio. Na kung way purgatorio makasao gamay, unsaon na lang? Butlay, naara ba gyud kay sa karon? Na, delikado butlay mo na nga purgatory. Dayon nimong katog karong gabi hinoktokin na, ha? Hinoktokin na igsoon. Tama, daghang salamat moderator. Okay, so atong palakpakan ang unang round sa atong dialogo sa pagtuo.